Gibutyag ni kapamilya actor Sian Lim nga nagpromise siya ni Cebu actress Kim Chu nga he will always be there for her. Kini ug dugang ni Sian nagpromise sab sila nga dili sila mohimo og dautan sa usag-usa. Dugang niini nga aduna sila'y connection ni Kim sa pipila nila ka tuig nga team up maong siya ang closest guy confidant sa actress. Si Sian close usab sa family ni Kim ug labi na sa iyang papa. Mahinumdumang nagkuyog ang duha sa dihang miadto si Kim sa Mindoro aron makikita sa iyang father who she hasn't seen for 5 years. Ug pangutana ng duha sa ilang real status, mitubag si Sian nga, in time malalaman natin lahat yung status or kung anong gustong malaman nila. Pero I don't think this is the perfect time na magsalita kung ano man yung nangyayari. We won't be selfish about it and more than happy to share it with you guys. We really want to focus and work hard.